Mga bro, naada tayo karon diri na maligag ka ng pinya ba? Tagpilan yung pinya ni mo day? 20. 20? It's nice. Gagmay siya nga pinya no? Gagmay siya nga pinya ba? So tamis nila eh. Tamis ni sa pinya. Tamis. Aka ni imong gipanitan, already pwede na ni palit. Ready to eat na ni. Yeah, tinami na tamis na. 20 tamis. Ah, 20. Di mo gikan pinya day. Ha? Ani gross. Kudaghan ka na ninda diri oh. Kani mo ni tanan diri. Karya ko day bi. Duha lang day. Kalau 50, ano na lang. Ah sige. Now, Alay bugnaw say. Ay bugnaw lang. Ra bro, dugay lang diri nga bro. Sa una magkuhaan ko sa kong apo, wala pa ni sila diri na bligya. Ada, selamat ka day ha. Giday. Coba kay shout out day. Pala lang, taga diri mo dili. Taga diri ka dili. okay na sa man. Ah, kinasangan nyo. Sige day, selamat ka day ha. Sige day.